ng kuano. Ilahan ng airline oy. Tostong pa diyan ang sunahan no. Bro drive mo ano? Hello, kay video ko. Medyo maro. Oh. Kamu tuh ini dia. Lu aja. Ira. Bye. Mana? Ada. Sini. Ira. Pasang. Waktu mending lu. Pahilisa ang tumoy, pahilisa ang tumoy. Ang tumoy may pahilisa. Kay emission ang tumoy ana o gamay ba? Crush the ice. Ang bata di mamilo. Ang crush the ice is pahilisa nila guys gamit ilahang kamot. Which is karang dili siya dili siya simple. Kasi ang gamit nila ilang mga kamot. Mabanhot ilang mga kamot. Hana. Crush the ice until wala lagi ice na bunod. Children. According to the way is crush the ice is ilang naman ng guys wala siya regarding Pikir raw wala na. Luglog ito. Okay, children. Saman kaya pa? Crush the ice. Lu ah. So walay ready ka pa na bastos nalay ika. Okay. It comes 15 seconds. 15.
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaning a chair diri. Kaning a chair diri. Dali ato ay meter kay tignan Look 2, look 2. Look 1 sa look 1. How is aling for erot? Look 2, look 2, ang look 2. Sa meter na ito, shopping na meter. Look 3, ang look 3. Wala. Sa look 1, oh. Look 2 na. Loving. So, sa nilang tayo, basta look 2 ang down. Ano na lang mo para madali? Tayo na lang mo. Tungayanin niyo ang 100,000. Jill. Kira ka diha? Jill? Bugnaw, Jill? Basta magka. Dagan kayo nangaligo. Wala, manggod. Tikuan, maguna. Hoy! Mabasa! Sugas. Ito ba tanaw? Biskot na! Dagan kayo nangaligo din Happy New Year! Happy New Year sa tanan! Happy New Year! Jill! Luar na. Happy New Year! Ay, Jel, oh, now. Balag bubog. Nangaligo na lang niya. Balag bubog. Nangaligo na lang niya. Busay. Busay sa Lower Baluran. Happy New Year. Dagan kayo nangaligo na rin. Istorya, Jel. Istorya, Jill. Happy New Year. Tarong ay, cute kayo ay. Tarong nga ba? Kasi ginaligo na pa sa ibabaw. Tapos din dapita. Oo, mo ni siya ang New Year event na mo diri sa Busay Lower Baluran. Og sa ubos katilihan na. Look at that. Kadagan sa mga tao. Oh. Happy New Year! Oh, daghan kayo nangaligo sa ubos, no? Ano siya ang Busay sa Lower Baluran. Okay? Dira. Then, up na po ito sa taas. Okay. Then, sa ubos. Kasi may mga tao nangaligo. Enjoy kayo ang tanan.